Mo ni guys, agnitabo sa bagjong agaton. Giapaw nagamong kuan sa daris na po guys. Grabe nagtubig. Hapit na mabot sa kalsada. Ning awas na po, arang nangadlo kagba guys oh. Kay tungod sa tulo ka na yung undag uwan. Diya nagtubig ka sa bukid guys, ning awas na po. Naglunop na. Mutin niya ako mga luptik dito. Pakita ko ng baba. Be, tanaw na itong ipon, be, ngoy. Tara ko na ipon niya, be. Baba. Ngay. Di ba pa hala? Tana ko na sa baba, be. Luptik bang ka, karne? Karne mo hadaan. Luptik. Hi, May. Hi, May. May. Mga din ni mga way. May mo. Nutik lagi. Nutik man ka. Hi guys, madung buntag. Mabagyong buntag ron guys. Karong adlaw guys. Abril 10. Domingo, unja. Wala, grabe oh, kanang kubaan ko guys, kay kusog kong hangin. Wala ko ni bagzoron guys. Unja. Wala. Mamalingki me. Siya guys, kinanglan mi mo itong merkado, kayo may way sudang mga rip. Pasalamat demi guys, kanana may kurinti. Gupod guys, kay imbis na nanay kurinti, nagbagzo na yun umpod. Sabi, inisiga mong kurinti mo na guys, na mamalit may gisod sa among ref. Kay kalos ginawa among ref, okay si Jahwa. Si Jah na daot mo na guys. Mga tagas merkado, kaya mong sudlag among freezer, kaya mo nang isaksak. Kaya nalipay mi kay nanay kurinti. Jah, nag-uupod mi kay naibagzo. Imbis nga nanay ni kurinti, basta mapangin yung pinamang kurinti. Anawaw ko. Baka may tunaw. Ulaw. Tanawan mo na guys sa baha. Grabe baha, daris na po. Naapaw na. Nanay sa kasada guys kani. Sa una kanidahan pa ning gamay. Ang mura ning lakon, iskwela ng high school guys. Kabugangan pa ni Dani. Nagdukot pa ni Dani mo na yung lugar akin na kadlakan na pa na mga bayan. Ano yung mga bahay lagmi. Mga panibahay di sa gusta. Kaning lugar na Dani sa una ni may managan. Kaya naglukan man na. Tawid ba? Kani mani. Hindi mula doon kumay sa una yan. Ako po din eh. Naglukon ni sa unang mo din higikilata na kamang usuan. Dari po si Kuboy na natin. Ay. Dito na. Yami na mula doon kumay. Uwa pa ni kasada. Sa una, Dani po. Kaya mo daw ko din yung buwan. Kumay plaster kayo sa buwan. Kani dinhi kilatan na kamang usuan ay among lolo. Isun sa among lula. Kani gikilatan sa una. Kani lugar pa sa dibay sa gjuta Dani puwahan. Okay mga bahay ni. Karon lagbi nagbahay. Na mga bahay pero sa una wa ni bahay maglakaw mi Dani malisang ni. Diya guys, mahapit sa remedari sa bahay sa among gipalima sa among baktin. Kaya among tanawang dagko na ba. Diya guys, nare sila unggoy dari ilang bahay. Uy, nanutik pita unggoy. Vlog ko ba ko guys? Ilang agyok tanan day sige pangatay moy. Mutin niya ako mga luptik dito. Pakita ko ng baba. Be, tanaw na itong ipon, be, ngoy. Tara ko na ipon niya, be. Ngay. Ay! Marag mo. Kani, mo andan yung motor. Hilak din na siya, di ubanon. Ano, mamilak man. Uban. Uban? Sag-asa na siya pengon. Tuwa. Kuya, oy. Tara. Kuya ka? Be, sila baba, be. Uy, tara ko sa baba, hala. Tara ko na sa baba, be. Manuktik kita si Zang.
Sada sudah ni mo ay ano tik bangka karne. Karne mo sudan. Ano tik? Hi May. Hi May. May. Mga di ni mga way. May May. Ano tik lagi? Ano tik bangka? Ay, dagko man sa pagsamputan. Ana maglupot na. Mana guys ang bakten guys uban iso ni sa tusbay. Among gitanaw dagko na day pud buyag. No guys, dana may dari sa Buan Central Elementary. Grabe sa una lagi guys, lakaway na ni. Mo ni Central. Ja guys, grabe ang mahal ang isda. Ang isda tag 280 kunong kilo kaniang hawiran. Grabe isda ang mahal mo. Pahit na may kaning baka karon guys. Kaya mong sabon. Ja guys, musunod sa may grocery gamay kay wa nay may nam si MM. Mapalit dahil yung mga makutkot dari sa ilas. Kan guys, Milani. Butil ato na mga na yung silingan guys. Lahat sila dakang tindahan. Dari lungsod. Karon ko kay bao. Ja sa ganahan diha. Dari sa black tinda kinatumyan dyan siya guys. Nagilang tindahan dari na meditanan food. Gas madam dia. Moni tagida ni guys sa muraning silingan dari sa Purok Tris. Sikat. Si Pulura na yung guys sikat. Dara. Hilingan rin na anak ko na ni si mong barkada at tunong. Uy, imo nang gipalit naman. Oo. Yung marong bataan. Wani guys, ako manali silingan. Guwapa. Ay, tabi, may batinda be. Kana be, kana kasi gana gulay. Paliti ko nin Joro. Sige nga, simutin na. Panggato. Million Store. Singgit ha? Million Store. Ito to. Million Store. Million Store ko no. Sige nga, guwapa pa dyan. Salamat. Ano ni ko, panggatas. Ja guys, na miss na po. Na po ilaya man siguro ni basta na po guys. Grabe ag tubig ni awas na. Maglunok na ag tubig dari sa na po. Mo ni guys kani guys basakan ni. Ano makitig basak kay puro tubig na. Mo ni guys. Akuan, parang nagubo naghanginan sa guys. Mo ni ag murag dari sa among kon ba barangay na po unja. Ani jud kabagsak ag motubig ikat sa bukid. Ag awas na ag tubig dinhi karong mga kuan na guys. Hapit na mo abot sa kalsada. Guys, padung ni siya ngadto sa pagahat. Kay damay dari agis kampo. Napo dito sa mga tos kampo guys. Mo dinhi guys ag kuan tubig karon ning taas na. Tungod sa way undang nga uwan. Mosalbo na sa kalsada. Ja, dana miss among kamalig, nabuta sa Mikolas Ginoo. Kusog pagyapog hangin. Kay tanang Milo, imo rin ang gatas. Kapira imo. Uy, agmanggatay ang karne diha. Ang karne. Guys, man namang gipalit. Higop ko na may karing baka. Sa baka nga bukog. Chicken po dia. Chicken. Ganda ni. Na isda di ay. Pamalag isda tag to itil. Isda. Ya guys, kanito apat kabo ko na nagkapin ko pa. Yan ang malit.
Diya guys, di namin mamalit may mga stock na sa mga ref kay kalis Ginoo na namin kurente. Diya, makagawa lamang po kay hangin-hangin lagi po ron sa simba ko wala pag among kurente na malit mi guys stock sa mga ref guys kay lagi ko ni bagsor ang nami maluto di ni maka gawas simba ko. Guys, magluto sa day ko. Magluto ko sinabang baka. Kay tingpalad to na po guys. Diya guys, naglaga na kong baka sang interview si Marjorie about sa niaging bagdong udit kay murag nihangin na pud ako may na interview sinon guys. Arin sa pangutan na sa isang gibati sa niaging bagdong. Diyan sa may gibati sa bagdong udit. Ikaw boy, sa gibati sa bagdong udit. Adlo ka, talanta ka. Diyan sinini lagi kay Katawaran na. tawa na kas bagtungudit? Kay? Diyan sa gibate ni mo walay bay, nagba magbay pag sumagbag ko. Kaya nila lagoon na lipay. Kaya nila lagol ka. Ikaw naman kay po yan. Dari sa mga higda, may ato pagbay. Hindi, naba mo mabasa. Diyak ka lang kaya narabay hangin. Sa gibati rin mo, sa mubag na po. Kabaan ka? Kabaan ka wa. Eh, bagyo ka rin no? Kabaan ka kamay. Gamay. Mga anak ta. Kaya guys, mga ansa mi luto nagang sinabaw nga baka. Kaya guys, magluto na ta. Init pa boy ha. Among sudan, sinabang baka. Hoy, sinday ka na. Kaya guys, darami sa lamisang gamay kaya si Marjorie diyon pwede mag-inusara. Ito sa luwas, isang lamisa. Sana may lamisa ang dako dito guys. Pero dari naman ni kain. Kaya malingaw po sa Marjorie. Oo, wala ba? Sige na. Kana. Kaya guys, maro tayong video karon. Happy Sunday. God bless. Thank you for watching. Bye.